Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panlumpa. Di magwawa. Oops, hala, sorry. Sorry nga, miday ko sa imong bana, ha? Pero, mao man ay type sa mga babae sa bar. Mao pa? Sure kit ko nga, in love ka niya, no? Unsa? Ako? In love ni Alex? Oo, klaro kayo sa forma ninyo. Pero mi ko di mo siyang giubanan. Wakay kumpiyansa, unsa. Di na itong tikila. Wow! Lupik sa kong inim na ni mo da. Ako sakti. Mura magdimalas o karon bisag akong gidas chisa. Pun anak ko kung puhunan. Emilio. Saan? May kwarta ka pa? Oh, sure. Last na ni. Pila? 80,000 lang. Oops. Sab. Pati pa. Gusto ka ni mong moinom, uy. Okay ra. Excuse na ni mo, mag-CR na ako. Ha? Uy, okay ka lang? Okay ka lang, ha? Okay ra. Kabala ka. Kaya na ako ang pagpangita sa CR. Wow. Huwag kang ikuda. Ay, malipay mo lang ko kung makainom ko. Ay! Sorry. Okay lang. Okay lang, ma'am. Ikaw na sab? Gamay rin kay kalibutan para nato duha, ma'am. Ano man nagpabaga? Sama ko na sa kipuhan, ha? Hapit ko na maligsi? Bisa diyang bitago ko sa inyong tindahan, imo kong kitugan sa nangita na ako. Hinaptanon ka! Nga naman day, ma'am. Sayop pa ko sa kong gibuhat. Oh! Sayop ka! Kaway na kaingon nga napalpa ko! Pagbusay kayo nga dito ka butago sa mga tindahan. Kaya mo din nagpugong ni mo. Aron biyaan ang imong anak. Dili ba? Dili paghihap! Oops! Uy! Gisukaan na mo sa ugo? Makalagot ka! Oh, Sir Andrew. Daan pagkit ko. Nga ikaw ako nakita. Ganun niya man ka, sir. wa ko din eh. Mo na ibutang si muna una. Unsa? Ikaw, ati ba ng asawa na itong Alex? O ayaw yung paghiskot ako. Ngayagi kasugat. Sige. Okay. Hala, nagsuka naman to si Jessa. Ako na yun itong tapagon, uy. Jessa! Nahubog ka na? Oh, naubog na ko. Nasamot akong kahubog. Nagikasugat ako tong lalaki, ha? Nababas gawa sa CR ang hilabtanon? Ha? Wa mo ko nakita lalaki dito. Mga ba? Carla, relax lang ako, ha? Ay, mas maayog yun. Maayo tingali nga mo kuhaw na tag-room sa taas ining kasino. Manangit na ako ni Alex. Naglain na ang imong lawas. Samo na lang kang kwarto ni Emilio takada doon. Hala. Nasubrahan ka na sa imong nainom. Carla, nalipong ako. Relax ha. Relax.
Dali, gunit na ko. Dali, manakartas taas ha. Ug ako na mo pahibaw ni Alex kung hain ka. Nalingaw kay si Alex sa pagpalukan. Kung narasap siya doon lang, uyab ni Carla. Nating patanto din sa kasino. Oh, si Jessa. Gagag siya ni Carla pa yung sa gawa sa labi. Iya tingin ni Pelo na ang kwarto. Ay, kabalungan ginako, no, Carla? Okay lang. Klaro masag kaayo ba nga doon na kay problema? Mastugit ka. Ay, sapaw-sapaw akong problema. Pero ang labing bugat, maong sa akong anak. Mao ba? Nagasa ako sa kumpana. Mga ngayon ang gibuwag na akong ang among anak. Mao ba? Saba ha, napit ko inini mo. Oo, okay lang, Jessa. Higala ta, dili ba? Yes, kalata. Huwag salamat. Kaurag yun ang akong bugtong hikala karon. Nga naman. Di na mo sugot si Alex nga makikikala ko. Nga maglaag-laag ko. Kinanglan ko no nga naasya kon mulakaw ko. Uy, mao ba? Bati kaya akong kapalaran. Bati. Bati, gid kayo. Jessa, paway lang una din niya. Kay paibawon una na ko imong pana nga ni aka ining kwarto ha. Makapalayo naman ang tako ni Alex. Pero ang bisit nga lalaki, siya may nakababag. Siya may nakababag. Bisit ka. Bisit ka. Bisit ka. Puset! Kitimbalas ko na. Nahurot nga akong puhunan. Animal. Ino sa Bliss Jessa. Wala mas bar nga ilang giimnan. Milayas naman kang animal. Sir Alex! Sir, kung mangita ka ni Jessa, tuwari sa among room ni Emilio ha? Ganong tuwa man siya dito. Sir, naupog na siyang maayo. Mao nga ako na lang gipapahuhay dito. Mo ba? Oh, Alex. Oh, anong may barong naman ka? Naman nakagawa? Apel din ako. Nahurot na akong puhunan. Kung mo na, mupauli ka na. Oh, kung may kapahuwam ka na ako diya, bisag 20 mil lang, okay na. Nahurot na nga akong cash Alex. Sa sunoy gayon na lang. May kaila kong kahuman na itong cash karon. Uy, Carla, sweetheart? May kaila kang negosyante sa? Oh, Emilio! Sigurado ka nga makakuha na kag cash karon? Sure! Ako lang siyang tawgan. Kinsa man na sweet? Ang akong agawan sa una, si Mr. A. What's Ano sa? Mr. Mr. A? A? Uy, Oo, sige. Na siya nga, manghuwam kog 20 mil. Okay, why problema? Kay ako ra may mo approve sa tao nga pawamon. Oh, sige na Carla. Tawagan na siya. 20 mil lang ang akong huwaman. Mubawag si Carla na ni Alex o sa iyo uyab. Miko siya cellphone. Ako tinitawag ni Carla. Ako gitagi. Hello. Unsa naman? Maghuwam na si Alex og 20 mil, sir. Okay. O sige. Ing nang imong kuhaon. Uga. Magapot na ta sa at mga bangko. May ATM dito. Okay, sir. 20 mil ang urang huwam ni Alex ako. Una na akong pagdata sa kong utang niya. Hain naman ni si Sir Andrew. Huwag man din ni sa atpang. Huwag mo sa magkapantay sa pag-anil ni. Wa, sir. Nagamping man gyud ko, sir.
Tuwa si Alex. Misa ka sa room nga, gibutangan ako ni Jessa. Okay. Niyan ko tayo mo ihatag ni Alex. Ayaw siya hatagig tagal sa pagbayad din eh. Unsa? Uy! Dili ka siya magduda kung nga nung ni tagal, Sir Andrew? Human siya magkabayad din eh. Muutang po siya. Ug mao na ka na ang dunay tagal. Sige, sir. Ako na ning ihatag ni Sir Alex. Mao day gini man lasko kay nahubog day kag maayo. Alex, lain na kaya akong kabuhi. May mabag mauli na ta. Kaayo ba mo sungag gon oy. Makalagot kay kada. Nagdam kag gimalas ni pagka panugala ron. Alex, Hello, sir. Sir, ni ana ang kwarta. O saman, mudayo pagkagpanguwam ini? Oh, ngano dili? Pilip sab ko na imong agawon da. Dali man kay makahatag og kwarta. Aw, makapahuwam di ay. Ay, mo na nakanindot anang Mr. A, sir. Kay wa na daghang kuti kung dunay magkinahanglan. Sige, Jessa. Nahubog ka naman yun. Hala, katuog na lang diha. Upabutan lang kung mubalik. Aron mauli ta. Eh. Karon, nakasabot na ko kung unsay problema nimo, Jessa. Ang imong bana, no? Isog siya, no? Maldito. oh Carla. Pero, nakahukom na ko nga ako nalang gyud siyang uyon-uyonan karon. Oh, wa na mayo kay laing mahimo, ana. Kay lisod mang supakon ang mga bana. May ako nilang problema karon. Mao nga akong anak. Gimingaw na kay ko sa akong anak. Na, ayaw pa daan ng problema, uy. Kay kanon ka, ana. Patsyon ka, ana. Gusto ka. Dugay na akong gipatay sa problema, Carla. Dugay ra. Magdiwas na inom. Hubog ka naman. Mawa man ko nung kahubog kung mo inom kag usab. Usa? Diin sa kuno ka nagtinuho, ana. Sige na, Carla. Gusto pa kong mainom. Gusto kong malimot sa nangagiog sa umaabot. Pildi lang yapon ko! Wala yun ako mabawi ang kupildi. Nahurot na lang katapos sa 20,000. Way ayo ni adlaw. Si Jessa yun ang nakaingon nida. Siya yun! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!